60 ngadto sa 73% masinati ang epekto sa strong El Nino sugod karong Oktubre hangtod sa Disyembre, matod sa PAGASA. Publiko subling gipahinumduman nga mohimo og mga pamaagi nga maka-save og tubig. Ana si Luan Merondinas sa iyang report. Bisan pa man kung pipila ka adlaw nang ni menos ang pag-uwan nga nasinati sa Sugbo, apan tambok ug lapyo gihapon kaayo ang mga utanon ug uban pang mga tanom sa nursery area sa Material Recovery Facility sa Lapu-Lapu City. Gipasigarbo sa tagduma sa MRF nga si Melvin Doble nga aduna sila'y kaugalingong upat ka deep well pump ug usa ka atabay. Tungod niini, wala sila makasinati og kakuwangan sa supply sa tubig. Since pa sa previous administration, diha naman na, existing naman na siya. So, pag abot na mo, puli ko, wa gid mi kasinati og problema sa tubig. Apan sa gipahigayong Climate Outlook Forum sa PAGASA niadtong Setyembre 27, napanglantawan nga posibleng masinati na ang strong El Nino sa Tropical Pacific sa musunod nga mga buwan nga mosangpot sa pagmenos sa mga pag-uwan. Sa buwan sa Oktubre, masinati pa ang near normal nga gidaghanon sa uwan nga mabubo sa Central Visayas. Apan aduna nay pipila ka mga lugar sa northern portion of Cebu ug Bohol ang below normal na ang pag-uwan. Pag-abot sa Nobyembre, ang tibok Central Visayas na ang makasinati og below normal nga pag-uwan hangtod na sa buwan sa Disyembre. Magpadayon ang pagmenos sa uwan nga masinati sa Central Visayas sugod sa Enero ug may pipila na gani ka mga dapit ang makasinati og way below normal rainfall kun 40% lang ang uwan nga ilang masinati. So, dapat naa na tay mga precautionary measures o since March pa nag-release na tang El Nino Watch. Unang-una, kailangan maximize yung usage natin sa atong water, and if naiuwan, possibly kini ang mga rainwater harvesting o pwede nato i-save sa atong mga drums o barrels para makatabang ta to save the water. Apan sa kasadpang bahin sa Kabisayan, masinati ang above normal kung naghinubrang gidaghanon sa uwan. Sa pagkakaron, pipila pa lang ka mga establishmento ug mga patigayon ang adunay kaugalingong rainwater catchment. Siguro sa kanang giingon nilang water catchment, murag maghimo siguro ta ana. Uni amo ang plano nga ikuan na i-implement na siya na ay mga kuan sa sandayong dayon mo buhatan to buhan in kasog maabot gyud na siyang time nga mo kuan gyud ang El Nino, ready na ta. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.